Huwag tang ug mo papa sa kasakit sa tagsa ninyo ka mga dugan. So bago pa man yung vlog ha. So manini mo pagluto ang among ite. No? Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa nag-inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papa subog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy ginuon ko. Hello, what's up mga igala, no? What's up sa inyo dihang tanan? No? Inaboard, what's up board? Inaboard, what's up? Ay, kung kapila-pila na yung kabuang mo, kinakaling ko dire. What's up mga igala, no? So it's another day na pod, no? Kung itaw na itaghang, no? Oh, mo na ato kauban na pod karon, no? Ang tawong dakong ngipon, gamay og naong. Karon mga igala, no? It's another vlog na sad, no? And ang mong vlog ani mga igala, ari ra mi kotol sa luyo sa balay. Hindi mi pwede magkagawas-gawas, makalakaw og asa mi padong. Pang may tabuan eh, kumigitik sa siling. Dali agad namatay mo na, ilang sanggoy. So karon may gala no kay we're about to do so another food trip na sa may gala no. So mag-ihaw mi karon og itik then among litsunon mong ipakaon sa iro. Board, di ba board? Oo. Usay mo kaon? Ang iro. Kisay nga sa iro. Kisay nga sa iro. Kinsa to? Rebender. Kisay nga sa iro. Rebender. So mag-ihaw mi itik no ang sa itik rebender. So it's another vlog na sa mga igala no. Syempre gyapon ihatod gyapon napod kaninyo mga igala. Sa magsamok-samok gyapon ya sa YouTube mga igala bahala kung quarantine ta pero ari ra kita sa home dita ka travel vlog. Dita ka lakaw stay at home lang jud ta mga igala no. Ni mo kaon na mong kwani. Basta safe ta siya. So kung mga igala it's another vlog na sad nga mohatag og kalingaw ug muwagtang sa kasakit sa tagsa ninyo ka mga dugan. Huwag sa kalaay nga naa diya sa ilang tagsa kapati malay. And if bago pa man yung vlog mga igala, don't forget to subscribe. Click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos mga klaro. Huwag tang ug mo papa sa kasakit sa tagsa ninyo ka mga dugan. If bago pa man yung vlog ha, subscribe. Kabuang. Siyempre mga igala, kauban gapon nato diri no. Tara, anag inusarang. Hey kauban, way pagpabor-pabor. Bur, da, gol, lasa, mahilason, og sipa, pem. Ganyan, ang nakita tanubot. Ha? Igala no. Atong interviewon atong mga latuay, dara. Dong. Sao ba hindi mo pagluto ang among itik? Dong. Igala no atong interviewon ng tagiya sa itik. No? Nay? Anay? Ay, day? No? Sa may mong ika-istorya dahil ka ilang itutuloy mo mga itik. Walang ko kay historia, kay tumutok COVID-19 man. Tagayo ang tao. Tawura sa itik. Ginoko, napay manok. Sauna lang yung tao na Inyo mga manok. Banag ko magdali mga manok ha. Kay daghan kaming mulitson sa inyo manok. Pagka na nagtarong yung mga manok mahagay. Abini mo ma? Dako kayong tabak sa among mga lagot mo diri. bitaw. Ikaw mo'y tig-supply sa mga manok. Pagdali mo tubo ha. Uy, Ginoo ko, mga dikir man ni sila. Abi nyo mga igala no, igabli sa klase, manood ni sila dikir. Ilang maestra si Ma'am Rillen. Agoy! Naman ni nga, James, Gian, Urdagol, Jillian, Jaye. O, dire ang anak ni Ate Esther. Igala no ang atong tubig diya sa luyo dara to nang sagulan og powder no sagulan na nag-powder mahigala no para kuan humok na lang atong ang iyang balhibo dito no dong sa may mga kaistorya sa tide nga atong gisagol dito sa atong tubig no hindi na manawagan ko sa tanan andam mo ha pangaon mo tinuod diha kay pag andam mo sa mga sumusunod nga mga buwan no andam mo diha uy asa ko no asa ang itlog sa manok ba asa
itlog ya? Sa ako ng itlog. na. Hala, oy, kada ko sa itlog. Imo, kalalas po tong imong kanding dito, dong. Oy, Jay. Iunsa naman to ang itik? Ako gitoslo sa tubig. Atong iduot sa kahoy, aron mubukal. Kayo. Oh, mura na siya washing machine diha, no? Palayo! Ay, batang yagit, oy. Palayo. Ato. Pilas ba? Kuya, na pilas. Ang itik doon, na nandiyan sa ilaw, mga higala, no? Tapos tayo. Itik bird, ito sulog largo ba, no? Makuha ang hilo. Gay! Ano? Mo diya sa iyang kuan, sa iyang kanang Pagtarata. washing machine. Ara mos parkinganan sa kanding, oh. Naman ay parkinganan diya sa kanding, mga higala, no? Manood ang mga murag na kanding. Yan yung kanding. Buboy sa yung itik, eh. So dito mga higala, no? Kuan sa to sila si itik. Mag-review sa to sila si itik dito mga higala, no? Karon, no? Atong kuan, no? May title sa atong vlog, no? Mano? So karon, no? Kay atong mga higala, ang kining ato ang kuan ni Rick kay maglungag ta. Na, kay murag gutom-gutom na tong tiyan. Gutom tagnaw nga, murag nagutom na itong bumababoy nga kalawasan tungod sa home quarantine. Uyo ta sa balay. Hiroy. Na diri sir, sa luyo sir. Asa maron? Tago. Dara, ang bata sir eh. Agi ko lang ito. Dara. Si May kala no, murag hapit na jud no. Hapit na jud. Nga murag tigod na mo diri mong itik no. Dara, unsa naman niya board? Kay, choy ka? Di ka choy. O dara tong itik mga higala no. O dara tong itik murag nagtutuyok na niya atong itik. O day itik diri may gala. Day itik. O di apoy itik. May gala no. Choy kay tag aslanan ya. O aslanan. Aslunon na. Ipadakop tani. Ano naman? Ay, wala, guys. Sarap ba naman? Naman na board mo na naitipla niya board. May gala wala. Nabuha ng igbaw ang loyo wa. Magbuha. Ambot lang. Iyon sa na pag-drive sa tong driver diha no. Asan man tadapit board? Sige, tuyok ra kay marag nagkalami naman gina mga igala. Oh, murag amot lang. Tumangaw na ta. Ay, sa. Mga sige. Mga ala, sige, lumba na. Lumba. So, tagtuya dito sa dapin mga igala no, nagila. Di, oy, murag di mo pa. Ikaw, mga batang yagit, no? Paningaw po mo. Kami kayo. Magaling na. Gaw. Kami to na kumakaon. Kuya, ato lang kaon. Nagkaon pa ah. Kaon nga dali guys. Wag kayo mabilin. Ano yung mahigala, no? Now, paning kong katapan, mo na mag-alkansi, tas kamot ni mo, Bird. Ganyan, dali. Aloy, paning kong tapan, takit-takit. Kita mo na. Ako yun, si Juan, tawag ninyo. Paluoy, bakod ni mo dira tere. Bulit lang di na papilot. Ano naman ka? Ano yung paa? Paabay. Ano nga? Ay, Juan, kayo. Juan, Juan. Kaon niya. Alin jaye. Ano naman? Asik na kasi yan, eh. Mangaon. Sana, ako bang grabe, oy, building ka nun. Uy, sudya. Ito na kasi. Nagpondok da ang jaye. Ano ba? Ano pang ilaw mo? Ano eh? Langit sa'yo? Pagkakor mo na, pagkakor. Kaluoy, bakod na na yung katapad si Jemar mag-iring. Buirang. Uy! Nanda, gutom kayo? Isa ba? Ano naman po niyo? Tama ba? Di ko buhay. Pero nagnaitay. So, yan. Nga na iboy rang-rang. Buirang nga. Choy kaya. Si boy ko na si boy tumbling, yun ang kaon. Hinood jaye, malipay na yung mama. Dako na nagkaon doon. Kung sabi ni Matawi. Ikaw lang tanang, wati sila baboy, lagkapapaon. May napunod ako sa day. Tulog ka ko na yung itin, makita ka ba ninyo? Chinilas din mo. Gachay, pamataan. Isa pa siya pamahal din lang. Bakal una? Ang sige, kuya ko, ibis mo ba, hindi na nag-ibisang mukha. Kuya, sinundan ko yan. Puro magnawa ang itin, nahanaw man. Uy, nani kayo Di ba, kulog ka ko na ninyo? Itik ko. Ay, pala yan. Pali-ali po rin siya sa kamera. Maiahap ka na. Gusto ko na. Sakram na yun. Pasok na Ako ka. may itik. Yan na mo eh. Mura nagtuksan doon ka ni Ron. Baguan mo, baguan mo. Kaya mo, kuha ba tubig? Sigaw na yung mata. Ano mo, tubig. Ang to siyan, oh. Higom sa baon. Nakamag imo chinilas.
Ibaw ng patis kaya. Patay niya itong forma ron. Ibaan kayo ang mga manok. Si Rinsel ba? Agi-agi guys kamera ay. Matay ay. Aging gito yung kapag-kapag ang o. Kas kayo rin sila, ha? Di ba yung kwan? Ay. Nagrabe. Kau na to balag di masud. Patay na ba? Dito mga igala, no? Murag nahurot yun na mo ang itik, no? Murag wa ginabili. Pero na yung mga nabili pong itik. Dire, pwede pong dagyanas. Nagkaon si itik. Murag pong mga itik. So, dire lang ko to ba? Review. Oh, sige. Si Kuan ko no, si Boy Rangrang, o si Boy Tumbling. Tajas Luyo. Gwapo man mo yung mga boy tumbling mo. Oo niya, basta mo na to. Og dire lang ko to may gala to. Salamat sa inyong pagtan-aw. Ato dire lang ko to atong vlog karong gabi. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ginaabot mo diring napita sa mong pagpangaon sa mong eating nga giasan nga way klaro. Abot lang daghang salamat. Bye-bye. Please subscribe, click notification bell para ma-update sa mga bagong videos way mo pa nagkalingaw. Entertainment okay diya sa inyo siyempre ato dito kayo sa Ino Sarang DJ nga may pagkatisoy Pipoy Bugoy. Ang papa sumuwag na sa kasakit sa tag sa inyo kapatugan ang patukan ang silingan. Nakapiraitan niyo. Salamat. Bye-bye. Bye-bye mo.